Unya? Unya? Unsa niya? Sige na, sulti na. Unsa may gisulti? Awa, raman kaayo siya gisulti. Mingon lang si Papa nga, makakita si Uba sa tanan, kung nga kita manubag kang Uba. Bitaw. Mao magid na ilang isulti kanunay. May lain pa ba siya isulti? Maura na. Maura na. Wa na lain. Maura lagi na. Nagdiaw ka ba? Sa ato pa, dawatun din ni mo ang trabaho. Aw, maoron. Pag kugigil kong trabaho, Kana ba? Amati ra. O ni atong noon. Magtrabaho ta. Unya, maginahinay tagtigong o kwarta, tingali mga unang kabulan. Unya, musipat na dayon tanin ni. Dunay balay nga akong inaagaw nga si Anton dito sa syudad. Maka-start na kadiyot dito, hangtod makakita tagko galing mo na itong kapuyan. Unsa may una-una na. aw, oh, murag, Huwag abini mo. Na ako'y nauna ang bagong video game. Nindot kayo ni. Ing na kung bakakon. Maingang hagad din ini ang tanan. Oh, unsay una-una. O yung kabay ni. uno, ako usang, Tinun-anay ning akong day. Adlaw gabi ikong nag-internet. O di kay basta nagbulat-bulat lang. Ako pa yung gitunan kini mga bulaan. Siguradong madakto gid sa atong pagprogram ng mga video game. Di ba nindot kayo ni? aw, oh, murag mao. Oh, di ka ba manipayanan? Una-una ara. Magdagan na unya ang mga tao sa pagpangitan nato kay ipalit sa atong program. Wa kay salin ako. Di ba mao man ni akong isulti ni mo kanunay? Ayaw ka balaka. Salig lang nako. Ako na gud ni. Kuya, huwag hindi mo eh. Mura magnaplano na ni mo ang tanan. Mulang kinahanglan doon nagay magplano. Kay kung wala, way mahitabo nato ning kalibutan na. Dali, ipalaila ni ka kang Mike. Mike, kinsa man na si Mike? Ayaw na pumunta na. Sunod lang ako. Makailara na di ka niya. Siya'y imong amo. Ako si Mike. Ako ang manager ni. Ikaw? Ako di si Dave. Sa akong tanaw ni mo, murag ko gihan ka. Ako pa ni mo, mga pisod kong maayo. Nakasabot ka ba sa akong gigon? Yes, sir. Bago pa lang na ikang nakagraduar, no? Kuha ka pa yung experience ni trabaho ka. Kung sa may imong tumong sa kinabuhi. Wa pa ko mahibaw, sir. Gipanghambog ka niya. O kaming tanan, angay kayo niya. Igil siya mo balibad, bisag kung sa payak ko ipabuhat niya. Kung mo trabaho siya, bisag kung sa urasa. Sama ka ba usap niya? Paningkamutan na ako, sir. Andam ka ba mo trabaho, bisag kung sa urasa? Yes, sir. Gawa sa Webes o Domingo. Nga naman. Aw, tigo manggod na mo niya ng mga gabi una. Kung sa kong tikuman. Al, mo ba kining mga tiguma nga imong gingon, kinahanglan apply kang trabaho? O, nainumdum day ka? Tigong sa inyong reliyon? Mo ba? Nahala. Apan kinahanglan mo trabaho gihapon ka sa Sabado o sa Domingo? O ka kato nga sa adlong Domingo? Unsa man? Uyon ka ba na? Okay kayo. Wa may problema ana siya. Matud pa niya na kung di siya makatambong sa ilang tigong, pwede naman kung mutambong lang siya sa lain. Tingali, mausap ka na yung angay ni mong himuon. Bahala ka na. Basta unahan yun ang imong trabaho din. Nahala din, report ugma sa alas 7 sa buntag. Ang tag, sa makabagayod ka nga. Al,
isuroy siya sa tibok opisina o ipaila-ila siya sa mga empleyado. Dali, ipila-ila di ka sa akong sugod ng mga higala. Unsa? May sure na kang mga higala din eh. Tulog palang gani ka kasimana din eh. Aw, kung saan naman nga ingamigo magyuta, Unsag ko yung amigo. dali, ipila-ila di ka kang Patrick, maayong laki na siyang maayong computer. Ug malingaw yung kakang tungukar, sila tighimog mga program sa computer. Muragwa na sila tulog-tulog. Ug naakpay mga dalaga sa opisina. Si Alice, si Monica, si Janice. Ug siguradong maibog yung kakang Roxanne. Ano magig ko nung maibog ko kang Roxanne, be? Ayaw na nagpunta na. Ang tinuod, siya gusto magigila-ila ni mo. Ay, mingon ka ba sa manager nga kung di ka makatambong sa atong tigom, pwede ra kang mutambong sa lain? Oh, problema ba ko na? Di pwede na. Kung nagtuo siya na di importante nato ang mga tigom, patrabahoon yun niya, bisa kung sa adlaw nga gusto niya. Unya, relax lang. Wa na'y kaso. Tanagsara bitaw kung makapaltag tigong. Ayaw nagalit na ana, swito ko nimo eh. Ako pa imong kunhon nga wa ka na may tambong-tambong. Ay da, naplano na nako ng tanan. Nakadungog bitaw ka, binib ka ayo si sir nako. Busa, ayaw ka balaka, salig lang nako. Ako na gud ni. O gawas pa. Nana sila. Hi Janice. Roxanne, gusto kong ipilainan ninyo si Dave. Hi guys! Ikaw din si Dave? Hi, kumusta man mo? Ingon pa miini katas kailan namin? Mura namin pagsukon. Dave ba? Unsay imong ibugihan nun og trabaho? Ako? Awa, nagpaisi-isi lang. Muna'y among pamilya din eh. Una ang boss, kung gikunuhay ming magtrabaho, apan kunola, magpaisi-isi lang. Okay? Unsa man gyud inyong gitrabaho nun? Da, naghimo ko mga report. So, kanusa mo ka magsugod pagtrabaho, Dave? Ugma, sa alas 7 sa buntag. Maayo hinuon. Sige, magkita ta ugma ha. Sigurado kung makikita yung gagang Dave ugma. Tana Dave, mangadto ta sa opisina sa likod. Al, dali pagod. Ngano karang nalang nimo siya gipalaila na ako? Hay, gapuha gid niya, oy. Nag-ingon bitaw ko nimo, di ba? Paibgag yun siya ni mo, Roxanne. Siguradong malamat yun siya sa imong kanyang.